Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samtang nagbasa ba ko sa Bible, sa Exodus 31:17, nag-ingon nga, "For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the 7th day He rested and was refreshed." Kunya sa Genesis 2:2 nag-ingon nga, "On the 7th day God rested from all His work." Pasabot ba ninyo nga sa unong kaadlaw, gibuhat sa Ginoo ang mga langit ug yuta, ug sa adlaw nga ikapito, Sabado, nagpahulay siya. Ug niya, kanang adlaw nga Sabado ikapito, nagpahulay ang Dios sa tanan niyang buhat. Igsuon sa balaan nga Quran, gisultian pod kami, no? Sa Quran 50:38, ang matud pa, "And indeed we created the heavens and the earth, and all between them in 6 days, and nothing of fatigue touched us." Sa pagkatinod, gibuhat namo ang mga langit ug yuta, ug tanan sa taliwala niini, apan walay kahago ni kakapoy nga nakapatandog kanamo. Igsuon, sa Christianity, ang Diyos may pahulay. Sa Islam, ang Allah dili mapahulay. Kay ang kakapoy dili makadulot sa iya, dili makatandog sa iya. Siya ang Ginoo nga gituohan namo. Siya ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ngani, karon ang bagong hubad sa Biblia karon nga Arabic, giingon na, "Fil ba'di khalaqallahu samawati wal ard." Sa sinugdanan gibuhat sa Allah ang mga langit